Atong isgutan karon ning bahin sa impeachment ba Bitaw ni Vice dayon. President Sara. Kana ganing nabisi na kaayo dito sa kaso ni FPRRD unya sa eleksyon. Unya, Nagsisipon sila. Oh. Pagtabang nga to sa mga kaalyado nga mga kandidato day. Yes. Para sa Mayo 12 nga eleksyon. oo, di ba? Unya, naapadining sa impeachment ni VP Sara. Okay, ingon pa ni VP Sara Radyomandong, iyang gikumpirma nga gisugdan na di ay ang paghinahinay og suta sa articles of impeachment subay sa impeachment complaint kontra sa iyang. Mo to ingon po si VP Sara nga isa-isa po daw nila og check ang mga testigo nga ilahang gikinahanglan sa pagdepensa sa maong sa complaint. Uy, dapat lang day. Dapat lang no nga ilahag yung subayo na day Renz. Yes. Kay para pod og panalitan magyud nga makuha na makulukar na ang impeachment court gadto sa Senado na aning mga prosecutor from House of Representatives. Yes. O nga maplastar na po to mga judges nga mga membro sa Senado. At least preparado ang legal team ni Vice President Inday Sara Duterte sa pagtubag unya sa kanabitang akusasyon Yes. sa mga prosecutor nga gikan sa House of Representatives daya Renz. At baka lisod baka depensahan sa mga membro sa legal team ni Inday Sara Duterte ang impeachment complaint. Ma-impeach ba yun ka si Inday? Kana ang pangutana sa inyong tanaw mga kasama ana gani mga netizens sa post bahin adto mga higala diya sa Facebook ana si Jaime Monsayak tarungan na ninyo kay hapit na mo hukman. Okay, na may mga against gyud kang VP Sara Radyomandong. Niingon pod sila nga bilang na daw ang araw ni VP Sara as VP no or as Vice President sa Pilipinas. Bitaw day no? Oo. Pero naapod gihapoy malaumon din hi Radyomandong nga kana ganing dili ma-impeach si Vice President Sara. Sayod sila nga hawod si Vice President ug ang legal team ni Vice President Sara. Kana lang sumala sa mga komento dinhi kung dili mapolitika. Maog lagi day.